Labi gining mga Pinoy. Normal na ginib sa ato mukanta gyud. Nana po ko usa nga nakita bali nga random bali nga video akong nakita ni karon sa akong wall gihapon sa YouTube bali akong nipagareakan kay nindot po kayo kay iya pong gisundog ang bali napisi kagalingon nga version pero nagiyang isundog-sundog bali gihapon kang Marcelito Pumoy. Wao kailaan ni si kinsa ni siya kay wa poy nakabutang lagi sa kuan sa title bali o sa description kung kinsa ni siyang nakanta. I-comment lang po ninyo kung kinsa ni siya. Kay nindot kayo sa iyang pagkanta bali ani nga kuan nga kanta bali o ang The Prayer katong ka Marcelito Pumoy galing agi kanta nga to sa EGT bali. Katong sa iyang pag-audition mo to siya mo ni siya nga kanta o tanaw na to kung unsa po ang iyang version o unsa po iyang pagkanta ani ay lisod-lisod po ni duplikara ko ni baig laki ko ni ang pagkamukanta ko dani so isa ra katawa ang makuan lisod gid ni o panagsaray makabuhat ingon nani nga singer o mga mangantahay bali mo pinalalaki pinabaho ang tingog din mo kalitlag palsito gali sige di na ta magdugay pero sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon unya wa pa kakaila sa ato ako si Indians TV nag-upload ta og 5 tulong adto sa 5 ka video kada semana mo sobra pa ani kung ikaw ganahan manggali kang ingon ani nga mga reaction video wa pa ka naka-subscribe subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-rekomenda ng YouTube sa ubang mga tao nga mapakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, so good na ta. Kung ano yun, nasbidyokihan bali ni sila. Oo, nagbidyoki. Wapo so kayo. Mura po. Oo, nindot po. Mura po si Marcelito Pumoy po tingog pa do. Grabe ko. Sa ato sa hupot dun karon atong nakita siya kung kamo nga nakaila mo ani comment ninyo kung kinsan siya nga tao kay wa may nakabutang ko diri sa title o ni adto tas description bali ani nga video wala may nakabutang kung kinsay singer o kinsay pangalan ani nagkanta ani karon i-comment lang ninyo kung kaila mo ani niya kung kaila mo i-comment ninyo butang sa atong comment section kay nindot pag kayo mura pag so, iyang gisundog bali ang kuan gisundog niyang adi mata mo ingon pag iyang gisundog nga to kang Celine Dion o kang kinsa nang bota bali nga singer o ang kaduwit bali ana niya si Andre Gurichili di des Gurichili de o basta kana siya yung kaduwit ni Celine Dion bali di man gid may dito na siya nagkuan kay iya magipug hapon gisundog ani si Marcelito Pumoy kay gunani magipong tingog ni Marcelito Pumoy bali nga duplikara bali di ba sige padayon sa ta Nakaya niya. okay taas yung tingog po dayo gabi May din.
ricordarci che stars con each night, l'eterna stella sei. Makakuan lang ta ba kung sa pag ang iyang diction bali sa kakanta sa iyang pagkanta karon kung bahin sa English okay kaayo siya pero wa man di man takahibaw pud lagi unsa pag-pronounce sa mga sa nga kanta ni Italian ba ni nga kuan ni sa ilang kaning kaduwit bali sa lalaki nga kuan nga part bali wa man takahibaw pud lagi unsa ang pag-pronounce mo nang di ta makakuan kayo pero maaura gyud gihapon nindot pud gihapon paminawon padayon sa ta. Oh. Oh. Wow, napabuo po yung tingog po pag mula lalaki balik, di ba? Nel mondo di giustizia e speranza, oh non dirla, ma non so mi sento simbolo di pace di O di kita makakuan gyud sa iyang kuan kung unsa gid ang iyang iyang pag-pronounce bali ani sa unsa ni i-comment ko ninyo kung sakto ba ning ako sa Italian ba ni nga tingog o nga kuan o sa French o unsa ni nga kuan ni siya i-kuan ko ng comment ninyo Spanish ba niya unsa ni i-comment lang ninyo kay di na to makuan ba ang makasulti gid na kung maayo ba ang iyang pag-pronounce bali ana sa mga words bali sa kuan lagi kanang Italia o sa kang Andrea bali nga kuan part bali o sa lalaki bali nga part bali kay duplikara man ni siya di ta makasulti ang makasulti gid ani katuging kuan katong mga pure gid bali nga kuan mga Italian man na o unsa ni siya i-comment lang ninyo kasi padayon sa ta. Oh. Torno dentro sé another sense of love. Let this be your prayer. Let this be your prayer. Just Magkakuan ta sa iyang tingog ba naagid siya nindot na quality gid iyang tingog nindot gid kayo kay nasay vibrato pod mukuan pod iyang tingog pod sulod lisod kay ning kanta kay mukuan ba mo kanang mo change bali ang kuan ba gikan sa pagkaubos kanang sa part bali sa lalaki bali then musaka lang mukalit lang palsito gali lisod kay na lisod kay na atong pagka kuan nun panagsar kay nga mga singer nga makaingon ani like every child, just like every child. no di ba mukalit og change bang iyang kuan ba Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Hide us so we know. Okay. Okay po kayo. Okay, comment ninyo ha.
Comment niyo kung kinsa ni siya. Okay. Ato ra po nakita ang usa ka random gyapon nga video gyapon atong nakita gyapon sa atong wall sa sa atong YouTube bali. Atong natanawan na po ni usa ka lalaki bali nga nagikuan man ni sila, nagiinom man siguro ni o nagbidyo kilang ato dito nga anang time bali. Nindot po kay iya po nga version bali nga pagkanta bali sa The Prayer bali. Nagkanta bali ni kuan sa katong EGT bali ni Marcelito Pumoy nga daghan kayo standing ovation bali to. Pero karon sa iyang pagkanta karon no, makaana ko ba nga naasay quality gid sa iyang tingog, pero ang akong nakuan sa iya mas nindot siya mupalsito o nindot kay mupalsito siya sunod ang sa sa lalaki ambot lang pagkakay sa lalaki nga pagkanta niya ani kanta dili kayo ingog kanang nakuha bali niya o dili kayo nakuan pero kung siguro kung usara katingog bali nga kanon o male version ra bali ang iyang pagkakantahon kanang panglalaki ra gyud diha gid nato makita kung unsa gid pud kanindot ang iyang tingog siguro kay sa karon lang nga part bali kay dublikara man ang ginindutan nako nga tingog bali ato mao tong sa babae. Oo, sa babae nga part bali kay nindot kay siya mo palsito. Oo, gamitan niya mga headphone pod bali. Oo, di ba? Nindot kayo. Sige. Oo, i-comment niyo sa comment section kung kinsa ni siya o taga diin po ni kay first time na to nga nagkuan ni basta na-upload sa mga video bali nga na-upload pa nga lain o nabasa channel nalain ko magkukaila gud ani niya o i-comment lang ninyo kung saan nakaila. Okay? Sige. Sa mga bago dito diha nga nasaag sa atong channel karon unya iganahan ka sa atong video unya wa pa ka naka-subscribe na ihit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang po sa akong Facebook bali kini. Kay kining atong Facebook ato po ni i-upload ang uban nga mga video diri sa YouTube. Nadto sa paan. Okay? Kung asa inyong kanang dali para sa inyo bang makatanaw o ma-entertain mo. Di ba? Sige. Dili tataman. Hangtod sa sunod. Kini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out.